si Alma Asilong sa Alma Joy Vlog and welcome back to my channel. At itong ganap today is mag-change na po suga diri. Kay napaw na ang suga diri sa tiris. Before tam mag-change og bombilya, i-make sure na to nga ang suga close or off. Kay basin makirig-kirig ta, makuryente ta. So, ako sang i-close unya dayon na ta kuan na to, magsugod na ta og tangtang sa tornilyo. So close na guys, dili na ta magkurog-kurog ngani, dili ta mag explode ang atong buhok kung makuryente ta. So ato ta karon i-open. Ay aron di ta magkurog-kurog. Bugat jud guys, bugat gahe. Nakuanan jud guys na. Ikuana. Say ano? Gitaoy na guys, gitaay. Taga-baybay pa gitaoy. Kauban sa taklob, takob di ay. Gitaoy na guys. Sa ang taay sa Southern Leyte, taoy sa baybay. Ang takob sa Southern Leyte, takyob sa baybay. ang habol nga sundang sa baybay, haboy sa ang habol nga sundang sa Southern Leyte, haboy sa baybay. Moingon ang taga baybay, haboy ang sundang. Moingon pug taga Southern Leyte, habol ang sundang. Ang aparador sa Southern Leyte, aparadoy sa baybay. Ang hapon sa ang kagahapon sa Southern Leyte, kakulop sa Baybay City. Kakuyop. Kakuyop di ay. Ang kakulop waray. Ang kagahapon sa Southern Leyte, kakuyop sa Baybay City. No, lahi no. Okay. Let's step down. Next. Kuryente ta. Dili ta magpatakag hawid-hawid ha. Sure na to nga ni arta direct pita. Kasi kurog-kurog ta. Pero bro magmali guys. Dili ni mao ang suga nga atong pangandoy. Basta hindi ni mo lijok-lijok diha. Naman og lahi ni guys. Kasi dako ni. Sure po nga di ni fit. Ato ni i-try. So kani lahi ni set design mao ni akong ikuha dire. Unya ang akong ialilis lahi. So ako ning i-try kung mo fit ba gihapon dire bisag ingani siya nga klase. So ato lang i-try. Hindi pa siya mo failure. Dili kay failure. Very good. Di wa day ma-failure ang iyang fitting. Okay na. So, okay. I will turn on the light. I-on ang light. Yay! Okay, guys. Okay na lang. Hindi na failure ang size, ang ijang style. Okay na di ay. So, dili na nato ipalong. Nagiingon guys na a woman with spirit can create. Atong kabangan itong bana ni. Kung kaya na itong sa mga babae buhaton, atong buhaton, di na ito magpaabot sa itong bana. Basta ang bana, musagang lang mampud sa itong panginanglan. Bana, wanay suga ang imong tiris.
Oh, nani. Okay ra ko. Okay ra ko ako ang mag-fix sa mga kasugaan. Basta lamang di ta makuliktihan. Kung kamo pod mga kababayan inhan, i-sure lang mo po gatong self no nga dili po ta makuryente sa maingan nga akong gibuhat kay delikado. Manglupad ng atong kabuhukan. Okay? Okay guys! Planuhan nga nabuhat. Ang akong giplanuhan nga nabuhat na human nabuhat yun. Sa ingani nga kasayon. Bisan kita babae, kaya po nato usahay nga murag suga mo ayad-ayad sa atong panimalay kay para po dili mahimo pong kana pong wa po tay gamit. Una guys. A woman with spirit can create. Okay, see you on my next video. Bye-bye. Okay guys, thank you for watching and don't forget subscribe my channel Alma Joy Vlog and see you on my next video. Bye-bye. Nagkasabot ni sa anak na among iprank ang ahong bana kung makasabot ba si piki ba ni or fake news ba ni ang ahong di pregnancy test kung naa ba si Jay idea na unsay kalahian puro ba red or black or red ba kay ako ning gay kirisan og itom nga ballpen. Nagkasabot ni sang anak na ang anak kung unsay siyang reaction mo ko nga I have a gift for you. Tay! Ano ka nang naisa nina? Ano naisa nina? Ha? Dito na ka? Isa dito na ko. Oh, nag-video ko kay na ako'y gift for you. Are you believe or not? Oh. Don't say anything bad word or kind of one because I have a gift for you. What is... Unsa may mo reaction? Oh, ali na nga rin. Faster, tapay, joy. Unsa may imong bation? Mohila ka? Mo cry ka? O unsa man? Unsa man? Unsa man yun? Oh, lagay na. Yeah. Ah. Bibig. Aman to, ambe. Ibito. Uy! Uy, so ginoo ko na ni Guro gadyo sila kung sa kadyong tanahon. Kung naaway mo. Wait. Ali ko yaw nga naman. Ha? Ngano, how did you know nga? Fake na. Ito ang ikon. Ito ma-fake man. Hindi may na yung bana. So, unsa man, nag-goal ka or wa? Ba? Ano man, huwag ka nag-goal nga na fake man, di ka. Joke lang, tiguang. Unsa man, for example, bisag tiguang ka o dyahin buntis ko. Oh, salamat. Malipay po ka. Oh. Aw. O ba di iPod? Oh. Kasi nga, saan nga, bana, di alimutan na naman ko sa paningkamot nga mag-frank kon niya sa akong nga, may reaction. Okay guys, thank you for watching.